13 ka mga panimay ang nasunog sa Sitio Kalachuchi, Barangay Cansojong, syudad sa Talisay niadtong Dominggo sa hapon. Nahitabo ang sunog pasado alas 3 sa hapon. Diin giisa sa kabumberohan ngadto sa second alarm. Nakontrolar ang sunog alas 3:34 sa hapon ug nadeklarar nga fire out pagka alas 3:38. Matud ni FO2 Mardi Oxtero III, investigador sa Talisay City Fire Station, nga gibana-bana nga mubalor sa 450,000 pesos ang gibiling danyo sa maong sunog. Walay nakalas o naangol sa maong panghitabo. May kalabutan sa linya sa kuryente ang usa sa gitanaw sa Talisay City Fire nga hinungdan sa pag-ulbo sa maong sunog. Samtang ang Talisay City LGU daling ni mando sa City Social Welfare and Development kung CSWD alang sa pasiunang tabang sama sa pagkaon sa kapin 50 ka mga individual nga apektado sa maong sunog. Gihatagan usab sila og mga sleeping kits, dining kits, hygiene kits ug mga kagamitan sa kusina. Samtang anaa pa sila sa evacuation area sa basketball gym sa Barangay Cansojong. Matud usab sa Talisay City LGU nga gipaningkamutan nila nga mahatag ang tabang pinansyal nga moy ayuda sud ning simanaha aron magamit sa pagpabarog ug pabalik sa ilang mga panimay.